lang kami mo. Nakay tubig dala. Uh-oh. Asa man kasam? Kanang di ko ginamang tambay sa mo ah. Ano gani, no? Ano luspad bang ka? Tigpaningil mong sa kanang gipang-utangan ako ba. Dili ko maningil dito sa mo agad mo nang diri lang kumutago kay Oh na, Ano pala kay di- utang man kaayo. lagi. Na-stress ka sa imong utang kay nan, tugkan kag bugas-bugas. Kaya ko na di nagulo to makasunod diri. Oy kay lisod naman sa lipangitaon diri kay ba? Kay daghan magkahoy-kahoy. Uy, ilado kay ning lugar diri. Kay ditana ni diri. Sweldo man ako ron pero wa ko ikabayad lagi. Oy kay perti man sa nila daghana. Ay, wala na ko yung pang madyong ano, pang tungit. Kundi pang bingo. Dagan di kay nang bayri na lang. Uy, bali pito ka ba nagdungan. Pag sure. Katong usa nga si Cesar wala pa na ako nakitaan dito pero ang dagan ang jud ko dire. Okay. Isip kayo magdungan sila paningil. Uy, bali 3,000 tong usa. 4,500 tong usa. Nya kasari kay pansari 7,000. Ang usa kay Abi gug ka Mil basta dako kay kog utang lagi. Ah, dili na ka paninglon ana ron kay ang maningil ron mao na may mauaw. Abi na kong tao na libang abi ko kanang tigpaningil ay Kano, kanang paningil kanang ningilay ganun, ba? Na libang na lagi. Kana upat ka buok. Ay, sara man dala dia. Ba't buko ang good? Upat daw ng jacket. Sa murag si Saryo na ba Cesar? Katong maningil ba maningil? Nga. Dako kay kog utang ana. Kanang ay sabahan mangitag ini nga kanang kita bakang Gisa Alboro wala ba? Why ligo-ligo. So guys, ako daw porta, 100 lang. Iya lang tagaan lagi tiga lagi 50 lang kay pambinggo na ko ning pangtungkit ug pangmadyong. Basta igsaba ina nga wa ka kita na ko ha. Igsaba. Lagi. Igsaba. Resulta sa si kaog biyabas mauni. Uy, sabo ka din sa Ay ikaw man din na pisilin. kan mata nimo din ha og matagtiki buanga ka mukha sa abot diya. Wala si CR sa inyo ha? Wala si CR sa inyo ate? Wala. Oh my god. Oh no. Isa. Ay, sir. Wala tubig da. Wala, sir. Gusto! Nakaya nakita Andre, ma'am? Nga kanang ngagi? Ah, dagan na mga diri, sir. Diyan ang biya ni, sir. Oh, noon po, no? Kanang... Kuan ba, babay? Siyempre, sir. Naturod na kasi mga diri babae. Mag-date good na diri babae. Alangan mag-date puro laki. O, di ka nang taga-diri ka? Taga-diri ka? Ay, di, sir. Taga dito ko. Kanang kuan, ma'am ba? Kanang kailamon ni kanang Gisa? Gisa ba? Uh-oh. Gisa Alboro. Kung ligo-ligo. Sige na lang madyong, sige lang tugit. Ah, kata si Jisa. Oo, oo. Oh, pero ako kita niya. Nga mo ko yung nagkasturya na ko nga diri na paduong ko, no? Oh my god. Basin ganiha, sir. Ang kabantay. Ah, kay kanang... Kabit ka niya, sir? Dili, dili. Ah. Dili, isag eh. Kanang... naamon ko to'y bayran na nako ba nga City Mill Kapin nya. O nang gisunda nako diri kay taga paningil ako magdagandagan man lingog sweldo nya sweldo man niya ro adlaw nya. Taga sweldo na niya muwag ta gyud balay. Karon naabot na kami diri. Ato una dito sa unahan karon naabot na may ginukuray diri. Tarong mo ba? Nay, wag kita. Wala lagi ko kita, sir. Kita na yun. Naa pala pag naala makakita ato. Tagan yun ako 500 ang makastorya. NANI? Tinuot ka, sir? Uy, kaya aron... Sulba na niya kung sig-ari rin ginukuray na mo. 500 pesos, sir? 500 lagi, pesos. Money down, sir. Ha? Huwag ka kakibaw. Ay, adik. Dumduman. Ay.
Magaling kang kupal ka. Ay, daw. Antay ha. Asa mo kita kan sisa? Tinuod lagi na. Sisa, sir. Kita Asa ka mo? ng kanunaan ng mga ani ba na? Kana nag-orange. Oh my Sila God. na, sir. Si Gisa lagi na, sir. Naagi nag-orange oh. Oh no. Nga sisa na. Si Gisa lagi na. Ah, kuyogi ko para ma-sure na si Gisa na. Ay, di ko, sir, uy. Uy, ito. Apil ko, ana. Bantay ya dili ra ka. Bigyan na si Gisa bawi ong 500. Sorry ka na lang, G. 50 ray mo yatag. Kung anong zero. Ikaw pa'y nakuyawan, no? Ikaw pa'y nakuyawan? Yate ra. Nalagay ka dali, sir. O, bitaw? Please ka, sir. Oo. Itinugos mo di ka. Itsat ka ng dagat ron. Tira mo kong kapuya. Ikaw ra may tanang nangutang. Ikaw pa may perting. Kaya? Gihilak lang takon mo dito sa balay, sir. Oo. Kanto kinusaan ko magkuha sa mong balay. Dili kay malibang man ko dili, sir. Try ba niya? Ihuwatan ko nimo. Oo. Hihihihi. Mga kaliwat og Sir. buang. Bayad kay muli na ko naghaman. Tingnon na ako, ugma na to paningnon ako kay grabe yung ginukod-gukod na to dire abot aning mga mangroves dire. Yabag. Tuaram ta sa highway dito. Umuwam ni plano nako. Sir, ngano naabot man ka dili, sir? Di ko maabot dire nga naabot man ka dire pod. Sir, man sa nina. Kam ko sinina, asa hubo ko. Mahal din man, sir. Mahalo na ang kana nung suda na. Sir, kung asan, sir ka na. Sir, Ikaw. pwede. Kana. Sabado nun, sir. Yun lang, sir. Kaya basi makadaog pa kong tong it badsyong niya. Bingo, sir ba? Oh, mao na. Pero na kay ikasugal unya. Wa kay kabayad sa mga utang re. Sabado. Daghan na pa kay Sabado. Akong kwarta na ibilin. Nakabilin. Unahon lang ako kuan. Sir, kana. Dos lang, sir. Unahon akong dos, sir. Sa naman tayo sa dos. Kasi may makuha na dito sa mga utang. Mahimo na tong 7,498. Dos tagadlaw. Sama ni. Sir, kana. Musa pa to maimpas. Mga matay lang tayo pa to maimpas. Sir, kana. Sige no, sir. Sabado lang, sir. Di lagi pwede lagi. Naunsan sige makagsabado. Kaya blackout mong ko dinig ka kuan, sir. Oo, ako'y labot ang blackout. Bisa pa kung saan kulura ng out ya. Pagkailag ko dito, sir. Kaya basi makadaog ko, sir. Wah, bahala uri ka. Unsa na mentang kay bayad ba? Di kay na kamo bayad doon, kita rebang duha diri sa pagat-patan na diri sa mangroves na. Sig malahi ning bayad na ron. Oh my God. Kana na, sir. Uroy, Oh, nya. Pila ito ang tanong, sir. 75. Bitay niya. Mahal man niya ako palalat, sir. Tulo ka ron, tulo ka ron. Iya, 75. Pero mahal man palalat ako, sir. Bahala ka dag malay mo ay magong pagkukod-gukod diri. Sige niya. Kuan, sir. Impas ay nguman bangag tulo. Natan na, bantay ka, sir. Ha, ilpas instant na. Ano?